Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Sa atong kasing-kasing, dili ba? Ug mao na akong gibati ngadto kanina. Nakiksulti ka ba nako? Aron mo hangyo nga i-let go ko, Shinobi? No, ako lang Shinobi og si Lucky. Ako lang. Nakadungog ka? Kung tinuod kang nahigugma ni Nobi, ihatag mo niya ang unsa may iyang kalipay. Og kalipay ka ba ni Nobi? Doon na may anak. Matod ni Nobi, naumol si Lucky nga wa kay gugma nga gitisok. Ang kunon ko, nagkaingon ko ni Nobi nga wa ko'y feelings niya. Kay sukan masukad, wa ko makaagi og pagpanguyab. Wa ko'y girlfriend. Pero may nasayran ako bahay ni Nobi. May amigo ko nga nakasulti sa iyang pagkabuutang anak. Wa, gani ko magtuo nga siya ba di ay ang akong giluwas gikan sa kaputong ni Jack. Kung moingon ko nga wa ko'y gugma, nga gitisok sa dihang among gibuhat ang among anak. Oh, ang kunong ko kana. Pero sa dihang natisok ko na ang binhi ngadto ni Nobi, nagpangita na ko niya. Hangtod nga maunalay ako na matkunan, nga nagkinahanglan ko ni Nobi. Nga siya di ay mo igipangita sa akong kasing-kasing. Nadungog mo na nga akong desisyon. Dili butang og labaw pang dili mo ni ka Shinobi nga basta ko na lang siyang ipanghatag sa lain. Ako lang siya. Nakadungog ka? Og silutan ko gyud kinsa may mangaha sa pag-agaw niya gikan ako. Og silot ba ang imong gibuhat nako? Unsa? Tungod kay nasayod kang gikauban ko sa kama si Nobi. Ug ako ang amahan sa iyang anak. Imo unta kumpatyon. Wa ko masayod sa imong gipanulti. Gituyo pag maniubra ang brake sa akong auto. Hinungdan nga nadisgrasya ko. Unson, ikaw ba'y nagmaniubra? Wa lagi ko masayod sa imong gipanulti. Musilot ko, oh. Ang kunan ko na. Pero dili ko kriminal. Pero kung namatay pa ko tungod sa disgrasya, ikaw mo hinungdan. Wa lagi ko'y kasayuran sa imong gipanulti, Ronel. I have to go. Kadiyot lang, Alma. Ayaw lang dayon kasuko. Way kapaing na ning atong karon pa nagsulti. Doon na. Kung musabot ka lang. Di ko makasabot kung si Nobi o si Lucky may gikinahanglan. Kung tinuod kang nagmahal sa bata, dili mo siya pasagdan nga magtubo nga magpangutana kinsa siya ug unsa ang iyang pagkatao. Gusto kong mamahimong normal ang akong anak, Alma. Hatagi siya gigayon nga ikauban ang iyang inahan ug matuod nga amahan. Nadungog mo na ang akong desisyon. Ako lang si Nobi o si Lucky. Hakog ka, Alma. Paringuhaan ko na. Kung tinudan na'y bagyod ka dunay gustong mo patay na ako. Nag-usik ka lang sa akong oras, Ronel. Bisag unsa pa imong buhaton. Dili ka mo daog sa pag-angko ni Nobi o ni Lucky. Pugson ko sila aron ako silang madasa abroad. Kiin man taong kabus, uy! Murag taas yun imong biyahe, no? Kay hapo kay mong naong, oh. Unyag, murag na nindog ang imong buhok. Ikapoy ko, Tsukoy. Lisod ba dahil nang magsigit akong biyang? Lisod yun, boss, uy. Kinaanan na gud ka mag-auto. Boss, murag maayo naman na yung auto, boss. Ah, mahimo na natong magamit. Apo di lagi pwede, boss. Wa man unta ko manamas-tamas sa akong isig katao. Pero nga nung gibiniuangan man ko. Ito di ka na, boss. Nga doon na yun nagbinuang sa imong auto. Ambot lagi. Mubawayan ako, Chooks. Nya, mubalik tiglakaw. Ubanay ko.
Samanta, boss? Sugdan ko naglibot ang dapit. Nga kung gisuruyan itong adlaw nga nadisgrasya ko. Ninumdum na rin ka, boss, ha? Amot lang. Pero akong suhayan. Sige, boss. Pahuway na tayo na, pahuway. Aron may numdum ka na sa lugar, diin ka lahas ka nagparking. Kinahanglan ako ni buhaton. Aron magmalinaw ng akong hunahuna. Hanya, boss. Kung mailhan mo na ang salarin, imong ipapriso. Ma, malakaw gani ko. Ayaw gyud paguni tiglain si Lucky ha. Ug ayaw gyud biyain ang matuog na siya. Ha? Nga naman? Dili ko mutuo sa gipasidaan ni Jack nako. Pero mas maayo gyud ang managana. Murag gikuha na ra ba ni Alma ang bank book ug katong authorization nga withdrawal. Unsa ko'y gikuha? Wa na dito ang bank book ug ang envelope sa akong gibutangan. Dadlok ka? Nganong mahadlok man ko? Nga dili man to ako. Wa pa lang ko makapangandam. Wa man gud to kuhaan ni Alma. Unsa? Ako'y naghipos. Kay tingalig mawa nilang gid noon to. Dako baya kay tong kantidad sa bank book unya may withdrawal authorization pag yun. Dili man hinoon magamit kun lain ang hansa mo withdraw sa kwarta. Ikaw di ay mo inaghipos, ma? Akong gihipos. Anugon ang sod sa envelope. Kay kwarta gud to. Tingalig dunay matintal. Ako tong ibalik. Unsa kay maayo, ma? Gikinahanglan mo ang maong kwarta, Nupi. Pero dili to ako. Gihatag na nimo ang maong kantidad. Og ayaw kalimot. Do na kay anak nga nakinahanglan sa imong pag-atiman. Wala ko masayron sa akong buhaton, ma. Kung naglibog ka pa, ipadayon ko ang paghipo sa kwarta. Pero kung desidido ka nang ibalik kadto ni Alma, ibalik ko to sa iyang nahimutangan. Sagdi lang una, ma. Ipusa lang una ang kwarta. Kinahanglang siguroon ko una ang akong desisyon. Gibataan o gibuguan si Ronel nako. Tungod lang niya. Akong i-give up si Nobi. No. Dili na mahitabo ang iyang plano. Tinuod. In love kayo ko ni Nobi. Og tungod sa maong pagbati. Dili ko isakripisyo ang akong kalipay. Doon na hinoon mi anak. Unya ako silang ilat ko. Dili na mahitabo. Mapuang sila sa ilang pasangil nako. Mituo kas Nubi nga makahimo si Alma sa pagpatay ni Ronel. Midali ni siya pagbiya nako. Niya itong nagkasulti mi. Timing na kay may taxi nga way sud ug dali niyang napara. Wa ka siya mahasol. Wa ka siya mahadlok nga mahimong kamito ni Alma ang anak ni Nubi aron dili kini mo biya niya. Kinahanglan magkasulti balik ni Nubi. Kinahanglan makuha ko ang iyang pagsalik. Muwato ko sa ila. Uban ko, Chokes. Samanta, boss? Muang yun sab ko ni Dr. Medina nga mugamit siyang auto. Daghan siya auto nga mahimo na ko magamit. Mo drive ka, boss? Kinahanglan. Wa kay trauma? Nariskas siya gud katungod sa auto. Chukoy. Mahimong libreng maggawas-gawas ang nagtinguha sa pagpatay nako. Mituo na ka na, boss. Nga doon ay gusto mo patay ni mo. Nawadaan ko og break ang akong auto. Sa ato pa. Mituo na kang Jack. Padayon pang giimbestigahan sa mga kapulisan ang nahitabo nako, Chukoy. Ug mahimong masulbad ang maong kaso kung muliho ko. Unya. Unsa man atong buhaton, ha? Moadtol kita sa bahay ni Dr. Medina. Manghuam ko ni auto. Aron masubay na to ang akong giagian itong adlaw nga nadisgrasya ko. Gikinahanglan ko ang kamatuoran. Aron maako gyud ang mga importanteng mga binuhat
sa akong kinabuhi. Nang, niya Snoopy nang? May pahuway man, Jack. Di na ko siya mahimong ikasulti. May pahuway lagi. Ako na siyang gipasidanaan nga bantayan niya pag-ayong niyang anak. Hangtod siya. Kay tingalig, mahiagom sila sa kapintas ni Alma. Mahimo ba, Jack? Ayaw nagsamuka si Nobe. Gusto siyang magpuyo nga malinawon. Wa siya mutuo sa kong pahimang, no? Wasad ko masayod. Ang ako lang, nga mahasol manggod siya, Jack. Mao nga hunungin na ang pagsamok ni Nobe, Jack. Believe pa na ko mo, boss, oy. Dali ra ba kay kang gipagkamit sa autos, doktor? Nagtarong manggod ko sa akong trabaho. Uy. Oh, boss. Imo man gipahunong nga auto. Oh, nahinumdum na ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!